programang muhatod sa katin-awan. Tinubdan sa Kasayuran, ang programang mulakbit sa panghitabo ug kalihukan. Mga higala, ang inyong magsisibya. Mag-lecture ko or Bayong udto kaninyong tanan, menungdanon kaayo, nga kanunay ninyong mabati, nga bisan pamanusahay sa kakulian o kalisod sa panahon. Ang mga taong atong gisangunan nga mag-alagad ana gihapon andam pagserbisyo kanato. Ingon man usab ang mga heads of offices o mga kawani niini. Mao nga matag udto alas 12 hangtod alauna, Lunes ngadto sa Biyernes dinhi sa DYAG Power FM or MOC. Ikalipay namo ang pagpaambit kaninyo live sa impormasyon nga angay ninyong hibawan ug angay masayran. Busag idapit ko kamo. Mauban ni kami ako si Leony Kiamco ang kauban. Uban usab sa technical si Marvin, ako si Ermi Songgalia. kiniusap si Romit Kailing. Welcome sa programang Tinubdan sa Kasayuran. Mayong udto sa wala pay paniudto. Sa dili pa nato sugdan ang mga kasayuran ato paminawon ang mga pasabot sa COSI, Coalition of Services of the Elderly. Makasubo hunahunaon nga taliwala sa pandemya nga atong giatubang karon, nagkataas usab ang diskriminasyon nga nasinati sa atong mga katiguangan. Gitagad kami ingon nga vulnerable, mahuyang og masakiton, paglimita sa among paglihok ug maingon man ang paggawas-gawas sa among mga Pinoy-anan tungod kay kami mga senior citizens na. Oo, kami mga senior citizens na, apan dili kami parihas og kahimtang o sitwasyon. Kadaghanan kanamo aduna gihapoy katakos og kapasidad sa pagpanginabuhi, pag-atiman sa among kaugalingon ug mahimong mabungahon nga miyembro sa katilingban. Sa ingon niini nga kahimtang nga aduna kitay COVID-19, ang gikinahanglan nato mao ang paghupay sa usag-usa ug pagkamanggihunahunahon sa atong nahiaguman nga sitwasyon. Mao nga gilauman unta nga mawa na ang diskriminasyon kanamo tungod lamang kay kami mga senior citizens na. Ang ageism mao ang paghukom, pagpihig o diskriminasyon o dili patas nga pagtan-aw o pagtratar sa usa ka tawo tungod sa iyang pangidaron. Naghandom kami og katilingban nga luwas alang sa mga katiguangan ug luwas alang sa tanan. Wala untay diskriminasyon sa edad ug ang tanan gawas nun unta alang sa bisan unsang matang sa abuso. Kini nga mensahe gipadangat diha kaninyo pinaagi sa Coalition of Services of the Elderly kon COSE, Help Age International, mga katiguangan ug niini nga istasyon. Mga higala, karong adlaw, sama sa gihapon ng atong mga bandianong pulong, inyo nang mabati, usa nato tapuson kining maong programa. Aron mas mutuhop sa atong kasing-kasing gunahuna ang pulong sa Dios. Onya pa sa mga usa ta siguro sir mo wind up kay mas maayo nga mahinumduman gyud sa ato mga tigpaminawan ang pulong sa Dios. Okay? So ang siguro ato paminawon usa. Okay. Usa kita maminaw sa mga kasayuran nga ihatag ka nato sa atong mga bisita, ato sang paminawon ang mga kalihukan sa sulod o gawas sa atong dakbayan. Okay, so sa ato nga nakuha nga mga informasyon, unahon nato ang sa Department of Health Eastern Visayas. May tungod din padayon nato pag monitor sa COVID-19 cases diri sa atong rehiyon ug sa atong dakbayan. Okay, so sa pagkakaroon adunay 412 nga bagong kaso nga naitala ug 5 ang 412. Oo, okay. Gahapon is 500. Oo. Leyte man no region 8. Region 8. Oo. So 5 kabuok sab ang naitala nga death related sa mao nga kaning COVID-19. So sa 412, 45 niini ang sa Tacloban City, 29 ang sa Ormoc City. Oh, dagan-dagan na po sa Ormoc, no? Oo. Then ang Leyte
tibok ni Leyte, gisago na ni mga municipalities ani 112. Okay, then ang Southern Leyte 74, pinakadamo is naa sa Maasin 59, then Northern Samar 26, then Eastern Samar 7, ang Samar 61, then ang Biliran 58, no? Then ang katong gikataho nga death related, ang usa is sa senior citizen gikan sa Calbayog City, babae ni siya, 69 years old. Taas-taas na. Ang usa, murag bata-bata pa ni, lalaki, gikan sa Samar, 31 years old. Uy. Ang usa, senior citizen gihapon, 77 years old nga lalaki, gikan sa Calbayog City. Then, ang ikaupat, babae, senior citizen, 80 gikan sa Sugod, Southern Leyte. Sayang nga makaabot sa katong Centenary, centenary. oo. 120. Oo, onya ang kaning may pinakabata so far sa 5, 23 years old nga lalaki gikan sa Sugod Southern Leyte. So man na siya ang nakuha nato gikan sa Eastern Samar. Nga rin naman ta sa Ormoc, no? Ang sa ato nga Ormoc City as of June 9, 2021. Aduna kitay active cases nga 152, no? As of June 9. Then suma total nga cases, we have 1,376, pero ang recovery nato dako pod 1,202. So gamay na lang nabilin. Okay, so hope magtika kuana ni no. Ubos ani. Then another nato na nakuha gikan sa PNA government nato nga kanisiyang PIO, ang Leyte posible nga mo re-impose og mandatory quarantine or test for the returnees. So katong mga mamalik gimandatory nga magpahigayon sila og quarantine og mga testing, no? Before sila mouli. Mga kuan, Apila ng swab test ana ang dili ang kanang OFWs mga apila na sila, so ang gikan sa laing lugar na manganhi, no? Okay, nani siya ingon pa ang Leyte provincial government will again required returning residents to undergo mandatory quarantine upon arrival og mag-submit og swab test after 5 days. So man na kay nagtikataas biya ang kaso sa region. Nya dako na po nagasto. Ana na po na. Okay. Then ngari kita sa Ormoc City, katong gipagawas kay daghan mi nangutana unsa naman to na executive order ang katong sa June 7. So actually gipagawas nga executive order number 179 katong June 7 to June 30, 2021. Actually, kuani siya kana siyang kauban ni sa katong 178 pero nalay mga gipang dagdag o gipang additional, then napoy mga gipang pahugtan. So like for example, ang gathering allowed siya only in establishments or venues permitted by the BPLO. So sa kana tanaw nato kung mag-gather mo ang kana siyang mga establishment ninyo kana siyang rintahan, gi-permit ba na siya sa BPLO, sa business licensing office, no? Oo, kay mo man na sila gitugutan paghatag og permits. 50% gihapon sa ilang capacity. No, that's 30% na nay. Gamay na lang. Gipagamay na jud, no? So permitted gathering not more than 30% of the existing venue capacity. So kay tungod tikadaghan lagi atong cases, no? Gathering in houses sa mga balay-balay, birthday man na, fiesta man na, prohibited na siya. Wa na gyud, no? Dili na pwede. Okay? Then ang kaning mga lamay, kanay namatay nga lamay, not more than 5 days, not to exceed 30% of the existing capacity. So mao na siya ang nasulod sa 179. Okay? So mao to siya nga atong mga nakuha nga impormasyon. Okay. Arita sa bloodletting, no?
for World Blood Donor Day no sa kuan ni Philippine National Red Cross no karong June 14, 2021 alas 10 sa buntag hantod kini sa alas 5 sa hapon. Ang lugar nini atuan nato mo ni ang Robinson's Place or MOC Level 3 Cinema Lobby. So husbon ko June 14 doon na tayo bloodletting nga pagahimuon diya sa atong Philippine National Red Cross no tagaan natong higayon panahon nga makahatag yun ta sa atong dugo yawat na lang nga makahatag sa niog kaning kakuan sa uban gani Tabang po. sa uban no. Makasalbar tag kinabuhi. Okay. So mga kaigsunan ko ano yan nagito sa tong level 4 na po ni level 3 diyan agad si doctor nga ato karon ni taga-anong panahon ni gayon on air kani. So atong mga kaigsunan nga taga barangay mga senior citizen ako kamong giawhag nga paminaw in town kay murag sa upat ka tuig karon pag hindi mo tungha dinhi sa among istasyon sige ko na ning giadto sa opisina busy kayo good. So Jan introduce Jan. Okay, no? So mayong udto ka natong tanan nga nasad kami sa atong regular radio program sa Agak Drug Rehabilitation and Support Services ug sa Lamdag Mental Health and Psychosocial Support. So natay pinaka-importante ug pinakagwapo na bisita ron no. Wa na lain pa ang atong buyag na atong chairman sa Committee on Health si Honorable Doc Jerry Pinserga. Hello Doc. Ay membro ra ba day kas kay BP Doc no? Okay. Murag nagdungan mi ni Doc. Kuha. Ay salamat. Kay membro sa mi tanan Doc. Magparinyo pa ako. Mga miyembro na mo tanan next pero okay Expire na. ra. Kay kuan man ron na may condonation. Pandemic man. Oo. Sige. Sige Doc, go ahead Doc. Sige, Doc. Daghang salamat no sa inyong pag-invitar sa ako nga rin labi na sa atong mga kana siyang sponsors nato karon no. Salamat sa ta no sa ila no. Sige. Ang sponsor na to, city government. City government. Ato din sige. So magpasalamat ta sa mga katawhan no sa atong mga kaigsunan, atong mga kana siyang fellow Ormocanons no. Mayong buntag unya I hope na sa karong panahon naman good I would always say na kung pwede lang stay home unya ay lang mo gawas usa kay ang atong mga kaso nagtikadaghan unya kana siyang basically ang kaning virus is only transmitted man to man mo gina siyang giingon ako na nay mo tanan ako ba doktor no nagka-covid man ko doktor na sa balay ra man ko that's almost impossible nga dili wala kay contact sa laing tao kay kung balay lang ka di magyud ka makatakdan mo ganay usa ka kuan sa COVID. So anyway sa karon lang ato lang usay postpone natong mga biyahe labi ng mga recreational travel ba kana mga to beach mga resorts mag gathering dili lang kay sa Ormoc ato nagi-prohibit na. So ang problema natong atong mga Ormocanong sahay mga atong lain lugar gawa sa Ormoc ngadto sila mag gathering unya sa atong na nakita sa atong kaso everywhere in Eastern Visayas and COVID. Everywhere. So, di ka kaingon na nga rin lang kung lugar ka safe. So, there's no place safe in Eastern Visayas when it comes to COVID. So, kana lang. Niya, human, may udto din, no? Mga viewers, no? Napod tayo mga viewers nga interesado yun nasa Facebook. Oo, so nice kaya tong discussion karon no, mga kaigsuonan sa kahanginan no. So si Ishideg hapon ni ang in charge sa promotion education advocacy sa Lamdag mental health no. So atong topic karon is staying mentally healthy with technology. So maghimsog na pangunahon na kauban sa teknolohiya sa Bisaya pa. Sakto med no? Oo. So unsa day importante ning mentally healthy ta even gagamit ta og technology. So like social media, cellphones, computers no. So ngano day unsa day na importante no na dapat i-balance nato ang tanan kay sa panahon karon sa COVID no na nagyud ta sa balay di gyud ta dapat mogawas kay to protect ourselves and family. So wa gyud tay lain kasandigan kundi
kundi ang technology. Oo. So may na mga taog insight po ni Doc Jerry regarding kung unsa gyud ay importante ang mahimo tang himsok at pangunaw na bisan nagagamit ta og mga technology karon sa social, especially ang social media. Oo. Oo, Doc. Asay mo masulti, Doc. Sige. When it comes to technology, ang atong gistoryahan ani technology is dako maguna. Ang atong gistoryahan aning technology is the communication technologies. Ngano nagistorya mo tag communication technologies? Example ani computers, tablets, cellphones o kanang mga ubang devices na kanang magamit ang websites, applications, emails, and texting, no? Nano ato nagistoryahan karon? This is directly related to COVID. Most of us now are staying at home. Ang atong access to probably makarelax ta, makagain tag information, makakommunicate ta sa atong mga loved ones is through kanang technology. Mo gina siya usa ka butang. But tungod lagi niya ni karong panahon, usahay ma-abuse ng technology. Because basically technology is always designed to use as a tool. Tool for communication, tool for information. So sa karon is naidaghang problema. In fact, usa ka common na problem ilang gisulti common is cyberbullying. Yes. Diba? Usa na karon na ilang gidiscuss because this is really true, especially sa time sa COVID. So anyway, ang atong paggamit sa ang atong mental health is basically related sa niya na, because remember ang atong hunahuna muna nagdictate og kinsa ta, unsa ta ug asa ta padung. Yes. So, nothing is impossible kung may kang mind setting. Ako, it's almost ko na. Ang physical, secondary ra na. Pero ang hunahuna, number one. And karon is, kung we think about hunahuna, we think always of kanang communication because that's always part of the basic things that our mind is doing. Ang mag-communicate sa imong katao, di ba? Mo man na siya. So, mo na siyang process. So, one of the great tool na sa karon kinarakas balay is through technology, which is also very good, no? Kaya bisag layo sila, in fact, lately kay nangutan ako, unsa man ni siya, Zoom or kuan. Sa karon gud uso na mo ng Zoom. All discussions are now Zoom. In fact, ang atong klase karon na nasa Zoom eh. Nga nasa di na ka wa nay physical presence because wa nay face to face because of that. That's why ato gining istoryahan ning technology na communication technology karon. Kay kung di nato ayuhon sa ni siya, usa sa ni sa hinungdan na makadaot sa ato. Yes, mao dyan, no? So, gawas ng communication, so magamit po tas technology for entertainment, no? Na especially getting information, na malingaw po bisan narata sa balay, no? Kay usay board pud baya wa tay ka istorya wa tay makita. So especially magtatag mga salida, but what kay baw na ato dagitaon now is already impacting us mentally and emotionally. So napud tay mga good sides, no, using technology, but napud tay mga bad sides or mga unsa man mga dili maayo na makuha nato sa technology. Usa ani kung magtanaw ta sa atong social media, no, you feel pressure kuno to look certain way in social media and other sites. Ko especially mag-post ka, kinahanglan gwapa ka, kinahanglan kuan ka. So also si filter, no? Men, also si filter, no? Wa na. Okay ka. Oh, correct. So no, beauty conscious gud ta, no, kay social media ko, no. So mo na siya expectation versus reality. Oo. Ikaduha ani itong gingon ni Doc Jerry, ang cyberbullying, which is really rampant, no? So lisod kayo kay maka-trigger gyud na ma-depress ka, na mag-anxiety ka, which is na-discuss na nato itong previous nato discussion. And also, napoy kuan na very bad effect na kanang aton i-compare atong kagalingon kung sa to makitaan sa social media. Med, sa imo makasulti ra gud anak med, no? Kana i-compare mo kagalingon, no? Kasuway man jud ka anak med, no? Oh, so so which is very adili oy. Ako sa masulti nimo ba kay no kasabot man ta na sa panahon especially ang mga batan-on kusog kay mogamit sa social media. So di malikyan ba na mura sila ano siya inani niya ako din ani. So that means na sugod na og nagkon ka og insecurities sa imong self, so which is dili na maayo, no? Oo. Then usap pod ani, of course, ang maka-impact pod nato is atong sleeping pattern, atong daily routines. So matugd na matugdok mo to ka na, Dok? Yes, tinuod na kanang sa tinuod lang, no? Daghan ko nakita, no, kani buntag ining mata.
cellphone dayon. Unya ang imong tanawon cellphone dili ra ba mga informations? Why kasog ka nang nagbasa ka og mga information sa Google regarding history ba? Ang ngadto is mag-TikTok, magkuan, mag-Facebook, tibok adlaw na mag-Facebook. Kunya remember always ang kani siyang technology has its effects sa imong kana siyang isa imong brain. Kay mobita ng uban, if you use technology magod, na siya kitawag na lights. Di ba? Ang kanang kuan mo na siya makadaot. Not only mentally but also physically, makadaot na sa iyong mata. Ang imong mata once mo absorb na siya lights, magsigi sa tanaw og lights, basically di katog. Mo na siya ang uban na nag-advise ko na do not even open your kanang mga gadgets sa kuan. Kaya naman na siya radiations. So this can have an effect sa imong mind kuan. So anyway, ingon sa sila depende ra sa nas tao kay na ubang tao makatugog hayag, na ubang tao mga kuan, but basically that's the general rule, no? So sa karon at the same time when you are using your gadgets na your mind will stop thinking. Pero ang problema lagi niya na kay ang githinking sa mind lahi man. Di ba? Mo yung gisulti na ang magithinking sa mind kay kaning mga things na mag-compare ka sa galingon because ang imong gipananaw nga ana man sad. So I'm not trying to discourage kanang using the cell phones, no? But I'm trying to tell you use the cell phones in other ways. There should be balance. Because sa karon lang good if you are really that diligent, dakan ka makuha ng information sa cellphone. You do not have even to go to the library. Karon cellphone na tara, i-google lang gani mo. So use it. If you like to use it, di magyud ka malikayan kay naanad na ka. Kaya ikaw lagi sa balay, kanang lang gunit na kag cellphone daan. So ang imo buhaton niya na schedule it na lang. Not only schedule using the phone, which is also very important. Schedule nimo kano sa kam gamit sa phone, kano sa kam tan-aw sa mga emails nimo and everything. But use it to get informations for your own development. Correct. So instead na mag-use kog cellphone ni kabuntag, let's say 2 hours ko mag-Facebook. Gahin kag 1 hour to scan through your Googles and read. Read all any information. Read about histories, read about lives sa tao, read about anything, read about your subject. Muna, that's how you budget it. Aside from budgeting using your cell phones. Sa karon, mo bitaw na usay masuya ko sa una kay during our time na to no sa una. when we do research mga to pamig library. Unya human, there was a time na naabot na tong CD na, research kuha mi na CD ana. Karon wa na. You just have to lie down and you can read anything. Not only reading, you can gain a lot even sa YouTube. A lot of informations are coming from YouTube. So ako advise sa uban, no? Aside from scheduling using your cell phone, making it fast because it will affect your eyes. Physical, nasa mental and physical. Once you use it, yung ka akong gamiton sa cellphone is 5 hours a day. Di mo na nag-budget daan. So 5 hours a day, use 2 hours for information and the 3 hours or probably 3 hours for information, the 2 hours for other things that medyo malipay sa kali. Games, of course, sana, di ba? So muna sa akong i-advise sa itong mga viewers, no? What is important is always about balance. Kay daghan mo side effect ang radiations good. We call that as radiations. Especially di maka sa una di maka magkuan og layo mo gamit usually duol man gyud na siya na makadaot man gyud na siya. Aside from that. So additional lang to sa aside sa mental and I like also to get into the physical side, no, sa concerns. Okay. So no sakto gitong gigon di Doc Jerry niya. Usahay pod kini baya kita especially mga kabatanon para namo ni Romid og edad, no, mga batanon pa man gyud mi. Nayuban no na ma-disappoint dayon kung dili mo like ang iyang mga friends sa iyang post. Di nakatug kay na ginawa ti magtanaw kinsay ni like, kinsay ni kuan say comment, no, mag nya di nga replyan dayon sa Messenger, malain na. So those are signs na dili gid siya, dili na healthy yung paggamit sa technology ug sa social media. Mangutan ako ni Doc Jerry kay daghang mga kuan na ning dili katulog. Sa may effect Doc kung di katog ang usa ka tawo. Ano bang one night nga dili siya katog or kulang og oras niyang katog, unsay effect ana sa iyaha?
Actually, daghan na siyang effect kay sleep can help you relax, no? Makatuog ka ang imong system in general, no? Especially your hormones. I will just give you an example lang, no? Maybe para makarelate mo. One of the things na makapatambok sa tao is walay katog. Correct. So, No, this is a very, ako lang nagsulti, no? Usa nagsulti na to because a lot of people took this for granted. For ako, I'm also kana siyang a personal instructor, no? Unya, I've been doing strength training and fitness coaching and everything. That's one of the things that we always advise. If you want to stay lean, gamay ba, and healthy, you get at least 8 hours of sleep sa imong life. Because ang uban ana, basta usa na sa iyang effect. Unya, I'm sure everybody is going to fitness man gud. May buong mo ng uban na ilay pasangila ng kaon na wa na ko'y katog, sige la kog kaon ano mo na mitambok ko. Pero actually sleep has a direct effect sa imong pagdako. It's has a direct effect. At the same time, kung wa kay katog, of course, daghan kang epekto. Magnervyoson ka, di ka kaunaw nagsakto. Because whether you like it or not, we need rest. Maluya In ba ron? everything we do, kaya ang duha ra may atong buhaton sa kinabuhi. You stay active and you rest. Muna general buhaton sa tao. Di ba? You stay active. What's may active? You work, you play, you go around, you communicate. That's activity. And you rest. Mura gina siya. You rest, you sleep, you relax, you close your cell phone, nalikitawag na vacation from your technologies, di ba? That's also resting. So, because tao man ta, it's part of us. So I was always advise everybody not only resting physically but mentally, and not only resting mentally in that sense, i-rest sa nimo paggamit sa imong cellphone. Dok, excuse me, mention man ka kaganina og cyberbullying. Kana ba ganing mga mentality, I don't know ha, I'm not pinpointing anybody kung kinsay mo himo ni anang mga giingon nato nga i-distort ang kanang mga facial kuan sa mga tao, kanang ilang hunahunahon nga mo manghadlok, mag-threaten, or kanang mohimo pinaagi sa using the social media nga mo daot ang mga tao mo unsa ba na, has it something to do with the mental capacity sa nagbuhat? Okay. Or- Let's go into the very basics lang, no? It's always what you believe. It's always what you believe. Sa karong panahon na, you always believe na ang atong technology, like cell phones, like everything, all applications, is the source of information. We believe in that. Tinuod na. Everything you get there is you believe. But information can be distorted, which means na you have to classify the information, because sometimes if you just say information, automatically musud sa mga nahuna tinuod. Di ba? Oo. If your teacher is teaching you something, you always believe tinuod na. Kaya information ang gisulti. When somebody is talking sa kuan, you always believe na tinuod na siya. Di ba? Because information. But that's where kana siyang harm may tabo. Because reality tells you dili tanan tinuod. That's why mas stress na ka, because at the back of your mind, parang makita kag Facebook. Kita ka nga to picture sa babae laki. And you always say, pag permiro ni mo tanaw, di man kami di na tinuod. Di man na normal sa ato. Pag permiro ni mo tanaw niya na, may tinuod na. Until somebody will be telling you di tinuod. But na-stress na ka to. Diba? So, cyberbullying starts with mental imong attitude. Diba? That's why imong attitude. Mo na siya. Because most of the cyberbullying, when they see something, they always presume it's tinuod. True. Any information, because we were taught, even pagkabata pa nato, mutudlo na gadi ng imong maestra tinuod na.
So kining atong mga batanon, we are going to talk about the mga batanon, no? How can we help them identify the truth aspeto sa tinuod ug sa dili nga mahataga nato sila og enlightenment in that aspect nga pagtan-aw nila uy si kuan man ni nga kuano niya kinabay yung technology nga parison ang lawas ang naong lang utlon uy naaman ang ako maning uyab nya naaman di isay kuan ana ba. So how can we tell them nga is it something na sila conviction different from having that philosophy nga ni trust sila sa ilang partner unya ang conviction niya diri sa kon dili gid ni na ko muli mo li ano uli mo liob ang sana mo magin unfaithful muluib dili siya magluib nako. Is that a conviction? Philosophy? Unsa ba imo ikahatag na? Actually, you always start with education. You start to educate people. Everybody should educate people that information needs to be checked. Do not accept information as it is. Ang problema mo nato lagi is since bata pa ta, we are always taught to accept information as true. Unless proven otherwise. Di ba? Bata pa ta kano sa maka kay kung question sa kasi maestra saban maka. Ay tubag-tubag na ko kaya ay to kay bata pa ka but for all you know nasayop ang maestra. Even ang maestra masayop siya. Di ito mo angkon. That's why we were taught sa bata pa ta. We were already brainwashed not everything that any information na modawat sa imo is true and nobody even told you na i-verify sana. That's why when you grow up ang information nimo mi-evolve na not only from your maestra karon miabot na sa internet, social media and everything. These are information in general. That's why we always presume na tinuod unless proven otherwise. That's why you need to educate people. We need to start educating them when it comes to information, how to accept it. Pabita na sa una we are in media, no? Sa una, kanang if we get information from radio station sa una panahon, di ba? We always presume it's true. Until somebody challenge it, like our president challenged the information, everything. That's why karon mag-verify na mga tao. Ilan na mag-check. Starting na but that's education at the embryonic stage pa. The education should always start when it comes to verifying information at the levels ng mga bata. So that when they grow up, they always keep on trying to verify it, to check if it's true. So, kana by itself will ease you. Yes. Would ease, even ang imong pressure ma-ease ya kay if you get information that's bad, di naman may bad na. But you always try to confirm it. Diba? So, ang tension di na. Ang imo bang mental kuan di na kay kakuan. So, ang imo is ang imong state of mind is objective ka na. Mo kuha og information. Objective ka na mo kuha og information. So I think that's thing on cyberbullying. Most of the people are stressed on cyberbullying, not only in the information, by the mere fact na kato mga tao na nasa iyang paligid thinks that it's true. Mo na to yung naghatag og pressure sa cyberbullying. It's not the information niya nakuha. It's the people around him or her. Ang nag-cyberbully is not the katong nasa kuan lang. But also the people na iyang mga friends, iyang mga kaila, ilang gipuno ba ang problema ba? That's why if these people around will try to check the information, if it's true, really, it will take some time for the by the time tinali makita ng tinuod, then at least objective na ta sa atong approach. Going to legal ways, going to kuan, di na ka mo judge sa imo. Mo gud. That's cyberbullying in general. Pero in the legal parlance, of course, it has to be proven that it's not true. Diba? Pero ang cyberbullying man gud in reality, in layman's term, it's always people are trying to daot nimo, but dili ang kato nag cyberbully ha. Usa ra man to siya. Ang kanang mga kaila nimo, kanang mga kuan, these are the people na niya kani they are free from
from image liabilities, ha? Free sila liabilities. They will not be sued for that. But to tell you frankly, kani mga tawhana may naghatag og tension sa kuan. Dili ang katong na. Dili lang, di kay naghatag siya but dili lang kay kato. Kay pila ra ba yung tan-aw sa social media? Pila ra, I mean, you think how many pila ra yung magtan-aw sa social media. But the people na makita niya ito, mo istorya, mo katag na sa barangay. By word of mouth. Yes, and that's cyberbullying for me. Kanang parehas ra ba ng bashing, cyber bashing o kanang cyberbullying ba ora ba na sila nga so what do you think? Actually, ang gray line niya na, ang iyang kuan is very thin manggod. Pero namang gud tayo nagitay mga nagibalaod ana cyberbullying na yung mga criteria, na yung mga requirements, natanan na siya. So, when it comes to cyberbullying, ang bashing, people, sahay mild, sahay kuan, pero wala gina, I think it's the same, igagarot yan, blood relatives na sila. So, nas illegalities, nagi na sila, pwede sila makihaan na, Dok, no? Cyberbullying, namang ka. May criteria na ma-considered na cyberbullying. Yes, precisely. So, kaning din sa to dakbayan sa Ormoc ba? Na encounter na magaling mo mga problema din sa ato gyud. Usual gyud na to unsa man siya mga problema nga something ingon ni ana Dok ngadto sa ato mga katauhan. What do you mean by unsa ang problema? Example ba sa something kanang naingon ta nga cyberbullying, no? Nya common man gyud din sa atong dakbayan sa Ormoc. Kana sa binawit kanang kadaghan sa cyberbullying, Facebooks. Okay. Yan na basically Facebooks you were accused, naghimog mga something, nag-create og mga katay mag-ingon mga edit or whatever just to the intention is just to daoton ka. Kaon ka og kanimong moral. Low down mo ka social media. Actually that's something na common kay karon because sa unang panahon naman god makaeskapo sila. Karon di na with the present technology na may mga trackers, na may mga yes. And I think this is going to improve. And yeah, we're going to into that direction. Karon atong communication technology ganha naman ta pa doon. Yes. So karon the government and is trying to make sure that kanina mga crimes man good kay daot magaling tao no. Kanina siya ma-address na siya. Yes. Madakban tong mga tao na mga to minimize na og pagdaot og tao through the social media. Sa kong gingon, this is a good tool but sometimes this tool can be used by others to destroy people. Oo. So katong imong question Sir Leons no katong manahimos lang legally liable honestly na no pero wala lang diri sa Ormoc. Mag-file kag case regarding mga cyberbullying, mga online na harassment ato sa Tacloban. So natay anti-cybercrime unit dito sa Tacloban which is maka-check sila bisan gi-delete ang account o gi-delete ang post they can actually check na sila sa palo and basically sila na musangat sa kaso sa korte. And special court is wala sa Ormoc naa sa Tacloban. So in case mag-file ka, ipakawawan ka sa social media, filing should be done at sila na mo file sa Tacloban pero i-verify na nimo ngadto sa ila may kag certificate niya. Pwede mo i-present diri sa Ormoc pero still ang special hearing sa Tacloban gud kay wala special kitawag na lag special court wala na diri sa Ormoc. So makagukod gud gihapon ta. So in terms for sa cyberbullying no kanang sa information ikaw mismo no dapat nagitawag og due diligence mo nagitawag due diligence. So tanaw nimo na kini na information sensitive impacting sa imong kinabuhi ug sa laing tao. First and foremost, imo gid paningkamuta, imo i-check. I-verify nimo in many ways. Ask your friends, i-verify gyud nimo kung tinuod ba og dili before you react. Before ka mo post, before ka mo kuan kay basin maapil hinua ka. Oo, okay. Again, paingon din ni Doc Jerry, dili tanan information nagi kuan is tinuod. So dapat we have to verify especially nowadays with technology. Sa yun na kayo pagpakatap og dili tinuod mga fake news, mga pag-edit sa mga naong tawag lag memes, no? So gibugal-bugalan magani si presidente sa social media. How much more kita na ordinaryo pa na tao, no? So wala sila kaibaw na by doing so this is a criminal case that they will be held liable gihapon. So mo na lang bantayan. Kay uban nagpataka na lang sa. May question, may second question Doc no. Verification lang. Kani sa atong chairmanship dinhi sa ato dakbayan nga imong igunitan ron. Unsa magay pinaka nindot para nimo? Ani ato karon nga chairmanship nga imong igunitan?
Nakita sa na project or may mo na implement doc or ana sa rumok as chairman sa Committee on Health kung unsay atong na maayo na natabang sa ato masama or mo kanon doc. May pasabot si Sir Leony. Okay. Actually, kanang being a chairman sa Committee sa Health, nani sa kanang sangguniang panglungsod. Being a chairman, unsay mga concerns na kananglan og balaod, legislations, that pertains to health and health and sanitation man siya. Muagi sa ako. So kami as councilors will be the one to make laws, resolutions na or to approve budgets, no? Or to have meetings in kuan na siya in aid of legislation. Sa akong side, it pertains to kana siyang health and sanitation. Karon atong major concern niya is always about atong public health emergency karon, which is COVID. So natay mga daghang balaod niya naghimo just to safeguard our people. Natay public health emergency na ordinance just to safeguard our people tungod sa not only COVID but coming mga related niya na. Di na consulting sa ko nahimo. I'm not really that kuano. That comes but basically that's my job as a kuan. Pero kanata ng mga executive orders ni Mayor in terms sa kaning ato COVID-19. Do na jud kay knowledge ana moagi gid nimo before not exactly moagi but I'm part of the decision tinali because member man ta sa COVID task force, yung member ta sa mga committees related to COVID. Like for example, chairman ko sa katong barangay isolation. So we try to create mga barangay isolation sa una. Karon actually these are the things basta anything related to COVID we are related to health, we are always part of that as one of the person members na will contribute to the decision but it's not my decision. It's the decision of everybody. How about this kining vaccine nato Rondo? Kung sa ini kay do na mo ini feel ini nga murag dili kayo kanang comfortable no sa iya lawas. Actually I think that that's a very kana siyang common no. Usual gina siya na reaction sa tao no. Anything new mo react kita. Anything new di kita ma-accept. Attitude nga nato. Then once we start to be educated, once we start to learn unsa ka importante na, that's the time we try to accept it. And I think because paspas lagi ning vaccine na ito ihatag dayon, ang information drive, educating people, medyo na delayed gamay. But karon with all the information drive ang gibuhat, going to the barangays, telling them na vaccine is safe and effective, medyo daghan na sana pa vaccinate. But to tell you frankly, no, this is our only hope. Duhara mo gina. If somebody asks me, how can I keep myself safe from COVID? Well, science will tell you that there's only two ways. Number one is you wear mask and face shield always. Always. When I say always, matug ka, makaon ka, you have to do that. Then you will be safe and you stay away from people not only kanang strangers, even ang imong galingong asawa or imong galingong anak, stay away from them. Di man sana pwede. So, but tungod kay dili pwede ang ubang butang, like for example, di ka pwede mag face mask o face shield, namukaon ka, matug ka, mo uban sa imong close loved ones, di ba? Mga pamilya, imong anak, di ba na pwede nga mo sa mag face mask, face shield ka niya. Muhag ang imong anak nimo niya. Yung kayog hug nako kay social distancing. That's something inhuman sad. So, mo na mingon ta, what is the other option? Our next option, our next hope is vaccine. Wala na may lain. So, nanuman vaccine because it's already been proven na ever since time memorial, mura gina na control sa virus. Remember, the virus is not an organism. It's a dead tissue. Na it's only part of an organism. So, di na nimo patay. You cannot kill the virus because dili man na siya, di man na buhi. So, sa una pa,
daghan tag vaccines na gihimo and it's safe sa una. Like for example, katong pag-control sa smallpox, vaccine mo 'to nakapatay, naka-eradicate sa smallpox. Polio, vaccine man na. Measles, nano ang uban di nakita magrabihan sa measles. These are vaccines and proven na gina time memorial. So karon na natay vaccine sa COVID and it says na it's effective. All the vaccines are effective. Medyo nalay mga rates na kuan. Unya it's safe, relatively safe. So tang relatively safe. Kana siyang based mo na siya on studies, no, kay when relatively safe in terms of percentage sa gitagaan, kay anything na ihatag nimo, anything you do, di mo gina 100% na safe. Namo gina siya mahitabo gyud. Ikaw gani na magtindog ka sa daan, na magkita banggaan ka, nagtindog ra ka, di ba? How much more na kanang vaccine ihatag sa imo. But it's your only way out eh. You have to choose. Unsa man ko, gusto ko COVID or gusto ko vaccine. Wa may lang kang pilian. Di man ka maingon na kung dili ko mukuha sa vaccine, di ko magka-COVID. Magka-COVID man gyud ka. Kaya ang COVID is everywhere naman. Unya and it's getting stronger. And it's killing people na. Sa Pilipinas lang 100 kapin mamatay kada adlaw. And try to imagine that in 1 week. That's almost 4,000 people to 5,000 people a month. No, I'm sorry, a week. A month. Mamatay na Pilipino. And these are our brothers. These are live people. These are people these are pareha nato. Ordinary people. And they want to live. But because they were not given the chance for the vaccine, muna siya. So, muna ang gingon sa one tao, you have to choose. Every time na vaccine, you choose. COVID ko or vaccine ko. Kung na side effect ang vaccine, gamay ra kaya na siya. Kanang side effect na magkapoy, lawas, it's because of the reaction of the vaccine. Sa kuan. So, ako lang gihangyo yung mga katawhan na pong vaccinate because that's our only hope. Karon. And for me ba, do not be part of the statistics na sa 100. Don't be part of that. Doon na lang ko'y pangutana nimo. Can you explain to us kanang sa una kanang gitawag nila nga herd immunity, if we ma-attain na nato karon ni murag ni ubos population ko immunity murag nawaaw sa ang herd immunity kay murag may percentage na lang nga ilagi-cite because not everybody will be getting the vaccine, and if there are some people who would like to get the vaccine, murag they rely so much on divine intervention. Can you give us your own thoughts about this? Asa man sa herd immunity o ang Okay. Ang herd immunity is like this, no? Ang kaning virus when it goes into your body, it will create some reaction sa body nimo. Okay. Some good and some bad reaction. The bad reaction is, of course, it will make your immune system go down. But one of the good things about once it becomes musod sa imo, it will not create dako-dako. It will stimulate your antibody now fight against the virus. That's herd immunity. So, reaction gina sa lawas nimo. Once the virus gets in, your body will react and form antibodies, mga defenses niya, so that next time, musud tong virus, makadipinsa na siya. So, the problem lang, once musud ang virus COVID sa ato, na chance na mamatay ka. That's why, ilang kuan, giutro nila. The same process lang yapon, pero in a way, gihimon lang vaccine. Ang vaccine is still the virus. Parts of virus. Virus na kuan. Isuod sa imo, the reaction will be the same. Ila stimulate gihapon ang body. May lagyan po katagaan og virus, ila katagaan parts of virus. But in this time, ang reaction niya mo, dili bad. Dili makapatay. But it will create an antibody. So, if everybody is being infected by the virus, they would expect you to be having the antibody against the next batch of virus na musod na the same COVID. Kaya kanimo kung COVID god, di maguna siya maingon na ang virus man god, that's why ako ingon nila kaning virus man god, this is the ultimate killing machine.
In fact, ang katong salida na war of the world, katong si kinsa nagdato, si Kuan, ang nakapatay sa alien are the virus. Because this is the ultimate, this is the most primitive. In fact, we came from the virus Unseen manggod ang- according to one of the theories. We came from virus. Kaya kaning virus manggod is something else. So, muna na siyang tungod sa iyang characteristic na kaning virus will evolve, will become stronger or become milder, we do not know. But that's why we need to develop ourselves antibodies so that once a strong virus or once a really strong virus will get in, ang atong body can detect and can kill it. So muna siyang herd immunity. Ato gibuhat karon gi-vaccine nato tanan, it creates an antibody sa tanan. Okay. So herd immunity na pero safe na side. Ang the other dili safe na herd immunity katong ikaw kamutan na taga virus na COVID, mo develop ang antibodies, then ma-immune sa ka sa next batch. Ang problema lang niya na klase is mupatay siya. Ang nagwapos vaccine di makapat yun. Gamay ra may pat yun. Pag COVID daghan may pat yun. So but it develops the same result. Herd immunity. Immunity, so defense against the new virus na musod. Okay, katong divine intervention, I will tell you a story lang about divine intervention. There was a story lang, no? So that we will kuan. Be clarified. Kita mo God is kanang we always believe na ako I'm a Catholic na. I always believe God is helping us every way. Yeah. Sometimes di na kasabot. I will tell you a very good story ba. There was once an elephant na nakabuhi. Kada lang sana there was once an elephant na nakabuhi. Humanap nakabuhi niya, gigukod siya sa katong nagbantay sa elepante. Yung na mga tao na padaplin mo kay kaning elepante mo patay ni. Nayo sa kamangk ngadto. Believer gud siya, grabe siya kag believing siya. Yung siya divine intervention gud niyang giuna-una. Na nothing will happen to me because God is always with me. God is always monk. God is always monk whatever kuan niya. Buddha is always with me, protecting me. And he cannot do harm sa ako. Mo tumidagang elepante padung sa monk. Pag amok sa monk, giwisi-wisi ang monk, patay. Pero, before nahitabo na, nagdagan ang katong nagbantay sa elepante. Gisultihan namang padaplin nga ha, kay delikado na elepante ha. Padaplin. Pero maganaminaw kay divine intervention daw. Correct, Why mamatay na ako kay mag-ampo ra ko. So, pagkamatay niya, pag saka niya, nagreklamo siya sa taas. Nano gipatay man ko nimo, monk gug ko. Grabe ako divine intervention, nagpray ko, tanan akong gibuhat. Para good ko tanan, ano man. Wa man ko nimo tabangi. Mingon siya, ang God, wa ko nimo tabangi. Muto pag-abot sa taas, mingon ang Ginoo. Ako naglibog yun ko. Kay sa tinuod lang gitabangan tamang ka. Di ba? Kay pag-abot ngadto, pagkabuhi sa elepante, ang katong helper nagbantay, ako gisugo na warning niya mga tao. Warning niya mga tao, gisugo gito nako, warning niya mga tao. Pero pag-abot sa imo, wa ko kibawnan, wa ka mulikay. Na ako man tong nagwarning nimo na likay. Ako to nagwarning nimo na likay. Ngano man? Ngano mo tuo man ka sa elepante kaysa akong tao nagipada. God. Mo na siya the same concept as divine intervention sa vaccine. Our people, our scientists, our God created scientists are telling everybody that this is the right thing to do. Beautiful. Pero kani Doka, I'm not trying to push you against the wall. Kani na bati lang ba? I just want to get your thoughts on this. Doon naman ko argument nga all those vaccines that you mentioned, like anti-polio, anti-tetanus, anti-measles, and all those anti were studied and they were discovered by making researches for several years, mga pila ka tuig, but this time pila lang good ka kamo wa gani less than 1 year naada yun. So how do you in that argument okay, I will tell you like this, no? I will tell you this. Ang COVID is something that's very very good. Daghan na matay, everything, and we need drastic action. Yani. There comes the vaccine. The vaccine
needs research. So what is in research? Research involves people. People that is willing to be vaccinated so that they can get an outcome, a result. Di ba? Magpa-vaccine sila para mutabang sila para mo-come up og conclusion of result. Di ba? Muna nag-volunteer, uban gibayaran everything tanan karon. I always tell myself, somebody was even telling me, I always tell myself na nanon nagpa-appeal maka sa experimental stage. Because it has to go into the process that you must have people to volunteer to get a result. Di ba? Nano magpa-appeal man ko? Because it's my moral obligation and duty. Yes, mao. If dili ko magpa-vaccine, dili ko mo appeal sa research, what will happen to the future of Next generation. next generation? What will happen? They cannot get a result. Wow. Ang gingon ni ma'am will not happen. So I must be part of that because I'm trying to protect the next generation against COVID. Yeah. So, Ay, salamat kay very Leony. interesting. Oras Wow. na. Katong naminaw yun, makatuhog yung maayo. Usay ato karon nga gihimo dinhi sa atong programa nga Tinubdan Sa Kasayuran. Doc, thank you very much. I hope Salamat nga kayo sa inyo. The 22nd round. kasunod ako imbitar nimo do tagay ko panahon yun. Anytime. So atong tapuson ang atong programa karong adlaw uban ang mga panghinaot nga motuhop sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa atong mga gahom aniya si Tita Hermie alang sa atong mga bulawanong pulong. Mga kaigsunan, sama sa giingon na ni Sir no, tapuso na ito ang atong tulamanon karong adlaw. Hunyo, 10 karon, 2021, Biyernes, og by the way, og mapon Independence Day na. Pinaagi usab sa 11 karon, yeah. Og ma Independence Day pinaagi sa atong pagtunol sa pagpaangbit usab kaninyo sa atong mga bahandi anong pulong sa Dios ato kining kutluon sa balaang kasulatan sa Salmo chapter 37 verse 5 to 7 ug kini nagkanayon. Itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi. Salig kaniya ug mutabang siya kanimo. Padanago niya ang imong kaayo sama sa kahayag sa adlaw ug ang imong pagkamatarong sama sa udtong tutok. Paabuta nga ang Ginoo maoy mulihok, paghulat kaniya uban ang pailob. Ayaw kasinahi ang nagmainuswagon ug ang nagmalampuson sa dautan nilang paagi. Ug mao kato nga atong mga bahandi anong pulong karong adlaw nga maoy motapos sa atong programa ug hinaot nga ang Ginoo mag-uban kanatong tanan mawa na unta kining COVID-19. So sa gihapon atong natagamta maminsaheng nakabusog sa atong kinabuhi. Ako si Leony Kiamco o kauban. Uban usab sa atong technical si Marvin ako sa Ermi Songalia. Kiniusap si Romid Kailing. Si Channel Friend Mordano. Og si Dr. Jerry Penserga. Magaingon salamat sa pagpaminaw ning atong programa Tinubdan sa Kasayuran. Inyong nabati ang programang Tinubdan sa Kasayuran. Hangtod sa sunod nga higayon. Salamat. Inyong nabati ang usa
Ang programa nga inyong nabati usa ka binayran ang mga hunahuna ug opinyon iya lamang sa magsisip